Sila si Bagwis tuwa sa birthday. Ako rin siya imbita ha. Tumot nga ano ka. Awa man ko imbita ha. Na birthday mo lang ta. Nga usapod. Gagmar mo tagaon. Tara to sudah daw. Adobo nga tako. Tapos ato gibot ng sardinas. Titingnan niya kayo. Oh, wala na kaning intro. Kumbati na. Manihol mo ko kako re. Kaya sila si Bagus na birthday. Hindi ka takabulo kainit. Miraw. Tako. Ang gabing nita. Si Bob guys, si Los West. Namit di sila. Apro sa dre. Papuko nila imbita ha. May problema siguro. Namikas pa ko eh. Oh. Karabing nita. Inibigyan kayo. Gawas atong sikot. Bitainit. Nahingi na ta kapiting nita. Dapat may sabang kamay. Madugang ka. Laba pa rin sa birthday.
Yung tubig.